Welcome sa MathFRIL once again. So, here karon natong iskutan kay ang pag-evaluate sa function o ang pag-input sa data na makuha na to sa table of values. Aside from that, our final thing na buhaton kay atong i-sketch or i-graph ang function na given sa ato ang example na f of x equals 2x plus 5. So, reminder lang sa tanan, this is just a basic for linear function. Basic kan siya. So, on pag-evaluate. So, here, given ang mga domain na 1, 2, ug 3, ato siyang pang-evaluate sa atong function na f of x equals 2x plus 5. So, simple ra ni siya. Then, ako lang ipakita ang overall view. Then, gusto na ako emphasize na once again nag-evaluate ng function, inyo ra gid na ilisan, pulihan, or ang x value diha na or ang variable na x atong pulihan. For example, kaning 1. Kay given man ang function na f of x equals 2x plus 5 nya 1 ang ato ang first input. So, ato ginapulihan ang x ug 1. Mahimo na siya f of 1 equals 2 times 1 plus 5. Then ato lang continue ang process. Kung magsikit ang duha ka number, mag-multiply ta. So 2 times 1 mahimo siya 2 plus 5 mahimo 7. So here we go, nanatay output na 7 if ang atong input kay 1. So that's the first pair of numbers of ordered pair siya. Therefore, if ang value of x is 1, ang ato ang output, the value of y is 7. So, kani siya, first nato ni siya ang coordinates. So, 1, 7. So, this is the first one. Then, kung ato ni sunod na pagbuhaton na ni karon kay ang kanya pong x equals 2. Same thing sa itong gibuhat ganina sa first part, sa given x is 1, karon atong buhaton na pod is 2. Ato ra giilisan or pulihan ang variable na x. Then butang nga tugto diha sulod sa variable because the idea is input man. So ato man na siyang sudlan og kan matawag na input nato or x value. So with that being said, so 2 times 2 mahimo siyang 4, then 4 plus 5 mahimo siyang 9. Therefore, nanapod tayo another pair of numbers which is 2 and 9. So with this, makakuha na gid ta na natay duha ka points. And actually, pwede na ta makahimog usa ka graph ani kay duha ka points. Makahimo naman ta graph. Unya after this, ato sa ni siyang kumpletuhon. So 2, 9 ang ato ang second na coordinates. Then aside ani after makamanata sa x equals 2, kaya na punta sa x equals 3. So kung 3 na po ato pangitaon or atong input ang 3 na value or input ato ang x value na 3, same thing sa gibuhat ganina, ato gipulihan ang variable na x sa given na linear function. So mahimo na siya og 2 times 3 plus 5. So 2 times 3 plus 5, 2 times 3, 6 plus 5, we have 11. So mo na siya. So mahimo ni siya ato ning ibutang ni ato ni tarungon og butang 2 times 3 plus 5. So mahitabo ang atong answer na karon. Kompleto na ato ang tulo ka coordinates. So if ang x is equal to 3, we have 11. So 1, 7 ang usa, 2, 9 ang kaduha, then ang katapusan 9, 11 o 3, 11. So kumpleto na ta. So mag-sketch na ta. Actually kung na tayo duha ka points, maka-sketch naman tag straight line. With this lang, tulo man atong gihatag na domain. Kung duha or tulo upat na x value, gitawag siya domain, set of x domain. So karon with this na given nato sa to ang table of values, ang kaning ato ang table gitawag po nig table of values kay mga x value ug y values ang naaman sa sulod. So to be realistic lang po a little bit, ato ni siya tarungon og graph.
So kung nakabantay mo, ang sa domain na to pinakagamay kay 1, ang pinakadako kay 3. Sa ato ang range pod, ang pinakagamay kay 7, ang pinakadako kay 11. So this is just a picture of the whole thing. Actually pwede po ta makabutag daghan na input o muhatag siya lalain pong output. Ang idea lang ani kanila tong given unya ang function na f of x equals 2x plus 5. This is just a name of a line. So usa ra siya kalinya, then evaluating it makakita ata sa iyang trend or sa iyang graph. Sig asa pa ta magsugod na input, actually usa ra gyud siya kalay lagi pasabotan or usa ra ka function. So kani 1 2 3 sa atong x value or x axis, then sa y axis again x maghigda, y magbarog, natay 7. So first point ato ning butang ABC para mas maklaro ang kuha nato pag label palit ta masaag. So natay A, natay B. So ang A nato dinhi kay 17, ang atong B kay 29, ang atong C kay 311. So with this pwede na ta makahimog usa ka straight line, and here we go, mo na itong graph. Saro mo natin nagkuha na, it's a little bit difficult to graph it, pero ang idea lang niya gid kay straight line na ta. So that's it, that's the concept. I hope nakuha niyo yung basic ra gini siya, wala ni siya complicated ani. This is just from the evaluation to sketching.